Those who are asking me how I post my videos from Smule to Facebook account. So today I'll share it with you guys. So let's start. So first, you have to download to Play Store. You have to download the Smule downloader. Smule downloader. Smule downloader. Kani siya eh. Smule, i-update ra na ako. Ako naka-download ni mo nang ni-update. So sa inyo ha. Ako Android phone ra ni akong gigamit. Downloader for Smule. Para maka-download mo, maka-post mo sa inyong videos gikan sa Smule to Facebook. Dili na ka moagi og YouTube kay mostly gikan ana kay dili jud ka open dayon labi na wa kay data. So updated. Download for Smule. Installing. So i-download, i-prepare na to na download na siya guys kay nanam na dere. Sharing, download. Mao na siya ang app. So ato na gamiton later. So back sa ta. So now we will open sa Smule. Open ang Smule. Ako kana naman ko account. So katong wala pa maghimo mo inyong account usa mo makakuha sa link. So dire nganong ga-open ko is to get my link. So here kuha og link sa kanta, example unsa nga kanta akong i-post sa Facebook, example gani. I-open ako tapos Hi, DJ Non-stop music. tapos na may nakita nga share, kaning share. Number one. I-click na siya. I-click ng share. Ana. Unya. I-copy ang link. I-copy ang kanang link. Long press, i-copy ang link. Akong i-copy ha. The link has been copied to long press na i-long press na nimo magawas na ni the link has been copied to your clipboard. So balik ta. So out ta dira kay adto sadta sa atong app nga atong gi-download kaning Smule downloader. So, dire, click download. Click nini mo ang arrow sa ibabaw. Click na ni mong arrow. Mauni ang mogawas. Nya. Dire. Imong i-long press. Anya dapat magawas i-long press na nimo, dapat magawas ang paste. So katong link nga imong atong gi-copy sa Smule na app mao ni siya. So get data at i-download.
So, para ma-download siya. Dayon, click download. Click na nimo ang download. So, click. Atong we're still waiting kung mahuman. 12,608 KB. So, mag-wait sa takadit. Ano nga download is padulong ni siya sa atong gallery para inig ato siya i-post dito sa FB gikan na sa gallery. Dayon kanang nunid na ka magamit og YouTube nga ma-open kay sa ano YouTube is need ka og taas nga internet. So kani pisan Facebook ra ka na kay pang-open sa Facebook makatan-aw ka sa inyong kanta. So still waiting 8,400. Waiting siya, waiting. Download finish. So nahuman na siya download. Human na og download siya sa video downloader. So back. Tanaw na to siya sa gallery. So dara. Chang. Mao ni atong gi-download yan niya. So na-download gid siya gamit. So karon ato siya i-post diri sa ato to sa tong Facebook page. Pwede sa Facebook, pwede sa Facebook page. So diri ko sa Facebook page mo try og download. Ay post din. So, try na to kung okay ba. So, click na nimo. Pangitaw na ito mong video. Kana man to ang video na itong gikuan kaniya. And then, just try lang. So, muna ang download, muna nga video atong gi-download. Gikan na siya sa Smule, padong sa downloader, padong sa gallery. Tapos karon i-post na to siya sa Facebook or sa Facebook page. So, ato i-try ko mo download, mo post ba. Posted, you'll be check progress, still waiting. Wait lang sa. Posting pa siya. Wait lang. Still working. Taas man na siya kayo. Standby mode.
Sinungaling ka pala. Oh, mahal ko. Sinungaling ka pala. Ako'y niloko mo. Maniwala ako. Ang sinabi mo. Ang ibig mo pala. Ito, totoo. Pag yun na ay hapit na. Beles. Oh, your post was successfully posted. Finishing up, check back in a bit. So, mauna siya. Nag-wait na lang tag kadiyot. Mahuman. Still waiting. Finishing update. Itong tanawon kung ma-posted ba gyud. Oh, mana. So, daro nga atong kani mo na yung video nga atong mo na yung video nga atong mo na yung video nga atong 2 minutes ago. So, that's it. So, manana ra ka easy guys. So, kung may natutunan kayo, please share and subscribe. Thank you.